I make sure, hallelujah, God knows you. Hallelujah. Atong siguruhon, hallelujah, nga ang Dios makaila kanato. No? Atong siguruhon, mga igsoon, nga ang Dios nakaila kanato. Kay dili pwede nga nangalagad lang ta sa Ginoo. No, nagsayang tag panahon, nagsayang ta og mga oras diya sa Ginoo, pero wala diay nakaila ang Ginoo sa atoa. Mao na'y problema, mga igsoon, hallelujah, nga kini mga butang kung nagaingon ta, para raman na, pastor, sa mga tao nga wala nangalagad. No. Kini nga bersikulo, mga igsoon, hallelujah, nagalambigit gihapon ni sa mga Kristohanon. Kaya sa matag usa kanato, mga igsoon, kung atong lantawon, kini mga tawhana nagahimo og mga milagro, nagahimo og mga propesiya.